Sa kalibo. 1,000 bitaw ang kuan. Sa doktor nga cardio ba? Sa specialista dyan ba? Nagpa-schedule ako manghod. Ugma may manghod to. Chungwa. Chungwa lang dyan ay cardio dyan. Chungwa bitaw. 1,000. Mahal kayo, 1,000. Nga, igo ra ka mabasa, kadyo trasan mo. Oh, pas kuan man ka pa si Bipab kuan ka sa pa-check kanang mo man sad na pas kani pa konsulta. Konsulta ra sa kuan. 1,000 na siya. Pagawas na to daan ang Kana day kong papa gi kuan man mi ana nga katong dito mi sa Ilaka Dokchin ba sa Chongwa man sa to siya na siya nga ato mo cardio ani guman kay katong man na enlarge sa diya ha. Enlarge sa iyang heart. Ang papa. paghuman naglakaw kami ganyan. Napiktuhan ni mo ang heart de. Usa man gina siya basta imong kuan. Sa imong lang si mo kuan mo connect. Weak ni imong kuan ba mo mapiktuhan gid. Di kay ako nga miga dugay ko kay nabuti kay ngano ikan sa nag-benefit yung cellphone niya. Bawas mo ka. Pwede yan to. Pwede na kayo ko. Di kay nabot na kuman dala sa jaman. Sobra ra mi yang pasta ba. Ako rin dito. Kay mo siya ko ano nang grade. Ako luto. Human ako luto. Tao na mi. Human ako luto. Time ay. Ko kindo mo mo maron ni hatag ako. Indot na kayo ng sintro tigi kay kung may masakit bata ba, nanay mga tambal. Guys, sentro na to. Diha, sentro diri pardo. Sentro pardo ay lang. Nan naman siguro tanan. Lagi tanan ya igduol na to. Kuti-kutihon ka. Ningon pag kuan. Kay kuan, unahon jud ka muna. Kana kung tambal gud kay mahal ka na. 106 ang generic. Sentro bongoro nyo ha. Burong ari dili pati. Ihari. Ya 151 ang kuan, branded ba? Ma! Libre ra sa mo. Ya kompleto may latag. Ama! Break na si at. Break pa break. Mama! Mas baga. Ma! Schooling you. Break pa break. Mama! Break. Mama! Ano man? Nasa mo ba? Goyo di. Mama! Mama! Oh! Nalala kay. Ang jile! Tulbok! Tub! Agbog! Puto Jesus! Diba? Ano mo ba? Ang anak ko? Ang kanang bangag diha gi ba kanang gi simintuan na buni na siya. Mama! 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 Let's just come, baby! Ma, ako golden rock! Golden rock na ko! Ay! Te. Unsa nga kuan te kana? Rick ba, Rick? Ma! Ignabahan niya kunten! Rick! Putas! Isa? Rick! Rick, nasa si Arela Lula ni mo. Ingas ko yung katong baka. Ah, si Agay nila. Oo. Agi kami ro sa inyo ha. Lahat